patiliwan ang santos nga Evangelyo karong gabi una pinagis na mo sa sangyaw sa tulong sa Dios ang Catholic Defender President ikan sa Dawis Bull atong tinamo do pila nga igsoon Sir Brother Daisy Pagaylo. Mga igsoon ko dakang Kristo ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaon ikaw o Ginoo. Nangita ang mga tao kang Hesus. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tao nga nagpabilin tabok sa lanaw, nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Hesus wala mosakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an, nga nanggikan nga sila ra. Hinuon, didto'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga na nunggo duol sa dapit diin ang mga tao mikaon sa pan tapos makapasalamat sa Ginoo. Sa pagkabatikod sa mga tao nga wala didto si Hesus ug ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakit-an na nila si Hesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanusa ka paman dinhi? Si Hesus mitubag, sultihan ko kamo. Nangita kamo kanako dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kundili tungod kay nakakaon man kamo sa pan o nangabusog. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining pagkauna, ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Dios. Busag ipangutana nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios. Si Hesus mitubag, ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga motuo kamo sa iyang gipadala. Maigsoon ang Ebanghelyo sa kaluwasan. Dahil ikaw o Maigsoon ko diha sa PUP, mayong gabi kanatong tanan mga brothers and sister. ang gabiusap kanimo Sir Brother Daisy. Unang-una, salamat sa Dios nga niagyapon kita nagauban nining ato ang grupo pagpaambit sa mga pagtulunan base sa mga atong nadungog ug nabasa sa Ebanghelyo karon. So Brother J, kumusta man ang atong mga simana o atong mga adlaw-adlaw nga Tuloy, Sir Brother Daisy, lipat ta kay natapos na people sa mo ang katungdanan dito sa mong chapel sa Opita sa 3 Mayo sa Micros. Oh, thank you. Salamat sa Dios no sa kalampusan no sa ato ang mga kalihukan nining bulan sa Mayo. So mangsoon tuguti ko mopadayon ko sa pagyutay nga pagpaambit sa Ebanghelyo. So ako mopaambit kaninyo bahin sa nining bersikulo 27 nga matud pa sa atong Ginoong Kristo niingon siya, ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. O nga kining pagkauna, ihatag kaninyo sa anak sa tao. So maigsoon ang Ebanghelyo karon, ang atong Ginoong Kristo nagtuboy diha sa matag usa nato kahunahuna. Nga kung kita nangita diha sa mga butang nga yutan-on nga arang ikatagbaw sa atong lawas, apan nining Ebanghelyo si Kristo nagtuboy sa atong mga hunahuna nga atong yung pangitaon gayod ang mga butang nga espirituhanon nga kini mulungtad. Kay kining pagpangita nato sa mga butang nga espirituhanon dili man ni matapos samtang ato ang kining ni ang kalibutanon ra nga mga butang atong gipangita kini do na may katapusan. Mao nga ang atong Ginoong Kristo nagdasig nato karon nga pangitaon nato ang mga butang nga mulungtad. Dili lamang kini mga butang nga lumalabay. Ug matud pa sa Ebanghelyo karon ingon si Kristo pagkaon, no? O kining pagkauna ihatag kaninyo sa anak sa tao. Nining Ebanghelyo nato karon maigsuon, gipangita si Kristo sa mga tao. Kaya nangabusog man sila, no? Mao nga bisan asa na si Kristo pangitaon sa mga tao. Pero kita unsa ka ang ato ang tumong ug tinguha? Ngano ka nga kita nangita man king Kristo? Nangita ba ta kay aron matagbaw ta sa ato ang kalibutanon nga panginahanglan? O ato bang gipangita si Kristo tungod kay nagatuo kita sa iyang saad nga mao ang mga butang nga mulungtad
ngadto sa kinabuhi. So nining ebanghelyo na to karon maigsuon, si Kristo naghatag yun nato og kadasig nga kinahanglan mo punting gayud kita sa mga butang nga espirituhanon, sa mga kalanon nga dili madunot, kalanon nga mulungtad sa kinabuhi nga matupad niya ihatag kini kaninyo sa anak sa tao. Nang sa man pagkauna, way lain ang santos nga Eucharistia. Mao kini ang kalanon nga espirituhanon nga makahatag kanato ngadto sa kinabuhi. Kay duna ni saad matupad sa ni Kristo ang mukaon ning pan makabaton sa kinabuhi. Bisan tuod ug siya mamatay apan banhawon ko siya sa katapusang mga adlaw. Mao kini ang gipasabot ni Kristo sa ebanghelyo karon nga pangitao nato ang pan nga makahatag sa kinabuhi. O kini nga pan si Kristo mohatag ug kanus-an nato ni madawat diha sa santos nga Eucharistia. Sumo ka na ang atong tinguhaon mga igsuon no nga maningkamot gyud kita. Kay kung dili kita makakaon ning pan, dili kita makaabil sa saad sa Dios nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Mo nga mag-inampuay kita nga unta kitang tanan sakop sa kini ato ang grupo sa matag usa nato ka pamilya, hinaut unta nga kita makaabil, nga kita makaabil sa saad sa tong Ginoo nga mao ang kinabuhing walay katapusan kung kita makakaon sa pan sa kinabuhi. So maigsuon, mao na akong pagpaambit sa ebanghelyo karon og daghang kayong salamat og dalaygon ng Dios og maayong gabi kanatong tanan. Balik kanimo Brother Jay. Salamat sa Brother Lucy sa kabulungan ng kanyang kapalandong katong ebanghelyo karon una, panos classical sa timunan, puno sa kasiyuran alang sa tanan nato nga tanan ug pagtagad nga atong mga kabanan nga mapaambit sa to ang ebanghelyo karon. Napasan ni pang maigsuon ato nang sapitan ng Espiritu Santo magiyang lamdag